Sa bata pa sila magkuyugay, sila mag-akbayay, sa tungkaran maghagwaay, musikirong ilang amahan, influensyahan silang tanan. Yan na nagkunat ang musika, gigamit nila sa pangwarta, bulig sa pamilya ug sa eskwela, pasimuabot ang adlaw panahon. Buhatag tsansa og swerte, alang kanila nga mulampos ug moasinsusad sila. Swerte nga ang 9 pulos mga lalaki, ang pagbuhi nila ilang diskarte. Naungol sa gugma sa ilang musika, maong namugna ning maong grupuha. Ang musik nagsubay sa ilang kaugatan, gikan pa sa ilang katigulangan. Ang langit ni sangon nganing talento nga ilang naangkon.